Nakahisgot na ko may tungod about the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, o kanang karon ato hisgutan ang kindness. Are you ready for the Word of God today? Lingay yung tapat ing na ayaw katug. Magampo ta, Lord, daghang kayong salamat aning kabuntagon nga ikaw niya. Ug salamat nga imong pakanon ang imong mga karnero aron kami motubo o Dios diha sa among pag-alagad kanimo. Ug salamat nga samtang ni amin nagbantay ka sa among tagsa-tagsa ka panimalay sa among mga minahal sa kinabuhi nga wa dinhi, cover them under the blood of Jesus. And let it be, O God, that you will speak to us, Lord, directly into our spirit. And thank you that you are going to bless each one, O God, nga muuli sila or mugawas sila gikan dinhi. Kibaw sila, puno sila sa imong mga panalangin. Thank you. Anoint your servant. Let your name be glorified today. In Jesus' name we pray. Amen. The fruit of the Spirit is kindness. Okay. Aha. Okay. Balik kong basa sa Galatians 5 verse 22 and 23. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon ug pagkamapinugnganon sa kaugalingon. Okay. Kining mga butanga wala mahisupak sa balaod. Wala mahisubak sa bisan unsang balaod. Amen. Okay. So, ang ako introduction ani mga igsoon mao ni siya. Naay mga importante kay mga kamaturan mahitungod sa Espiritu Santo, which is sa ubang simbahan ila ning gipadaplin, no, gidisregard nila, hinumdumi mao ni siya ang Holy Spirit is God. Amen. Okay, ikaduha igsoon, the Holy Spirit maoy modala nato ngadto ni Christ. Kung dili ka ganuyon sa Espiritu sa Ginoo, di jud ka igsoon makabaton og relationship ni Jesus. Nahinumdum ko sa testimony sa usa sa mga banggiitan kaayo nga evangelist of all time sa history sa Christianity, wa gyoy nakalupig aning tawhana sa iyahang pagwali 1 million kapin. 1 million din 1 billion kapin ang mga nidawat sa Ginoo. Ang iyang name si Billy Graham. Billy Graham mga igsoon. Okay. Oh, makita nimo siya niya ang iyang istorya mo na siya nitambong siya crusade kay mangita siya unsay iyang isaway. Pag-abot dito nakigsulti niya ang Holy Spirit mga igsoon ni forward siya unya didto nagsugod nga ang Ginoo nang lihok sa iyang kinabuhi. Nganuman, it is the Holy Spirit that will bring us to Christ. Okay. Ikatulo, the Holy Spirit lives in every Christian. Usay di lang uta magtagad, pero sa tinuod lang, the day nga imong gidawat si Jesus Christ, nga imong Ginoong manuluwas, nagpuyo na siya sa sod. Ang problema lang, dili man nato siya tinggan. Hello? No? Nagpuyo siya niya, wakay tingog-tingog niya. Mao na. Okay. Oh. Ikaduha, atong tanan, how to be filled with the Holy Spirit. Okay. Unsaon nato nga mapuno ta sa Espiritu Santo. Number 1, ayaw pasuba ang Holy Spirit. Mo nang person siya kay masubo man siya. Kung power lang siya, wag siya labot anang feelings. Pero ang Holy Spirit na feelings nga naman kay person siya. Third person siya sa Trinity. Ikatulong persona sa may kag Trinidad. Bahala na lang ka. Okay.
Ephesians 4:30. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Okay, siya ang seal. Ayaw ko no siya pasub-a, tungod kay siya man ang seal nga inig abot na sa adlaw nga ilisa na tag mga lawas, dili ta disqualified. Okay. Number 2, mga igsoon, ayaw kunog santaa. I-quench nimo ang Holy Spirit imong santaon. Nganuman, unsay sulti sa 1 Thessalonians 5 verse 19 and 20. Ayaw ninyo santa ang Espiritu Santo, ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Okay. Hala, tanawa ra gud ni kini mga tao nga nag-translate sa Cebuano, di nam sila motuog prophecy. Muna ang ilang gibutang lang mensahe sa Dios. Pero sa English, ingon siya, do not quench the Spirit. Ayaw santaa ang Holy Spirit kay nganuman. Ingon siya, ingon nigidugang siya, ayaw tamaya ang mga propesiya. So kita nga ni believe ta sa mga prophecy, ang hitabo nato nakakita ta nga nang lihok gyud ang Ginoo. Kay siya may naghatag og katumanan sa mga prophecy nga gibuhian niya pinaagi nato. Mo nang daghang kay mga tao ngayon wala na nang prophecy. Nga tungod ana ang ilang Christian life uga kayo kay ngano man di man makalihok ang Holy Spirit kay wa man sila pagtuo. Nga ang Holy Spirit mohatag pa nato prophecy. Mo na siya magigsoon nga muingon magudayan sila ay na may Bible. Na may Bible niya. Kisa may mo confirm sa Bible, di ba ang Holy Spirit? Okay. Ikatulo, start walking in the Spirit. Kung sabot pasabot, kanang tinamban lang yun nga pagsulti ba? Sugod kunog lakaw diha sa Espiritu. Kung sabot pasabot diha? Susiha na ang tanan nimong gibuhat or gibuhat sa mga tao, guided ba sa Espiritu or guided lang sa ilang kaugalingon? Imo gina-discern nga nung nagbuhat ka ani. Tungod ba nang ganahan ka? Or tungod kay na ay leading sa Spirit nga buhata na? Mo na siya. Unsa may verse na biya kung ganan? Mo na siya. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Amen. Ingon diha, ang word diha, paharia. Dili sa kuha, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Unsay but pasabot, naamanggoy mga panahon sa atong kinabuhi nga sa atong gibuhat, kanang buhat ra sa unod. Usay, mag-ampo ta. Lord, tagai ko aning butanga. Dili kay imong gikinahanglan. Aron na lang kay ikapanghambog. Di ba? Lord, tagai ko iPhone 14. Ay, 15 na ron? 17 na gani. Tiyan mo na, sige lang kay old school man mi. Mga boomers. Muna siya igsuon nga, unsay purpose nga nung nangayo ka? Para lang inon nga sikat ka. And that is the flesh. No? Nangayo lang ka tungod kay gusto nimo, dili gikinahanglan nimo. Mao na siya ang kanang gitawag og walking in the flesh. Mao na nga pangutan na to unsay motibo nako ani? Nganong naa ako ani? You should know the motives kay kana nagpasabot na nga naglakaw ka sa Espiritu. Ikatulo, the fruit of the Spirit should be evident in us. Ang mga bunga sa Espiritu, kinahanglan makita ni diri nato. Manamo yung kung saan man na natong bungag singot raman. Katulro ba kayo? Okay. So, atong tanawon karon
ang mahitungod sa pagkamaluluyon, kindness sa Scripture. Una, ang atong unang hisgutan, God's kindness to us. Ang kaybaw ka, naluoy lang yun ang Ginoo nato. No? Bisag sipat ta kaayo, naluoy lang yun nato ang Ginoo ba? Okay. He is a God of great kindness. Okay, grabe iyang kaluoy nato. Kay makaingon ko kung ako pa'y Ginoo, aka ng mga buluyagon, ritso patay, oy. Kung ako pa'y Ginoo, oh, ambot lang sa kaka. Okay, Nehemiah 9 verse 17. Sige, ako masahon, kataas na ba ning nga verse? Taas kayo ning nga verse? Oh, sige. Wala nila hinumdumi ang imo mga buhat nga kahibulungan. Nagpili hinuon sila og pangulo nga mudumala kanila balik sa kaulipon sa Ehipto. Apan Dios ka nga maluluyon ug andam sa pagpasaylo og dili masuko. Ug may gugmang dili mulubad busa wala mo sila biyae. Wala. Naman na sumpay. Ang 18 na. Ha? Mora. O say, akong basahon sa English kay murag, mubo makay na oy darao. They refused to obey, and they were not mindful of your wonders that you did among them, but they hardened their necks, and in their rebellion they appointed leader to return to their bondage. But you are God, ready to pardon, gracious and merciful, slow to anger, abundant in kindness, and did not forsake them. Tanawa. Grabe kay kaluis Ginoo, wag yung tapyae. No? Katong naglikay-likay ta, gitawag tas Ginoo, wag yung tapyae is Ginoo in town. Ingnan tapad, giapas tsukas Ginoo. Oh. Inana na mahigugma mo, apas no? Iring. Okay. Ang ikaduha, igsoon, His marvelous kindness. Asam na siya? Psalms 31 verse 22. Dayga ang Ginoo pagkakahibulungan sa gugma nga iyang gipakita kanako sa dihang gilibutan nako sa mga kaaway. Ingon din sa ako sa English, blessed be the Lord, for He has shown me His marvelous kindness in a strong city. Makita nimo siya nga, yes, pag-translate na, mura siya og under siege siya sa usa ka syudad. Unya, gabi ang marvelous kayang kaluoy sa Ginoo. Kana makaingon kang mo-marvel ka, kana bang ma-amaze ka pag-ayo sa iyang kaluoy. No? Okay, ikatulo, His merciful kindness. Napad yun siya, merciful kindness sa Psalms 117 verse 2. For His merciful kindness is great toward us, and the truth of the Lord endures forever. Gihigugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay paglubad ug ang pagkamatinud-anon sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo. Kana day merciful kindness ba gugma din ako no. Inik away nga naluoy ra man ko nimo wa mo koy gugma. Ambot lang. Okay, letter D, His loving kindness. Okay, Psalms 103 verse 4. Giluwas ako niya gikan sa lubnganan ug gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Yun na grabe. Who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercies. Makitaan mo siya. Okay, sunod. Ato ning kanon. Okay. Naapod siya gitawag everlasting kindness. May gani kay ang Ginoo, ang iyang kaluoy nato walay katapusan. Isaiah 54 verse 8. Uy, ganahan ko ani. Saad manis Ginoo. Ingon siya, kung unsa ang akong covenant ni Noah. Ako po ni. Asa na mo mabasa na siya? Sa verse 7 o verse 9?
8 sa, basasa ang 8. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw sa makadiyot. Apan uban ang gugmang walay paglubad. Kaluy-an ko ikaw. Nagingon ang Ginoo nga imong manunubos. Alang kanako sama kini sa panahon ni Noe. Sa dihang nanumpa ako nga dili na gayud palunupan ang kalibutan, ipanumpa ko sab nga dili na gayud ako masuko kanimo, ug dili ko na ikaw kastiguhon pag-usap. Wow, nindot kay nga saad sa Ginoo. Grabe ang iyang everlasting kindness. Ingon siya, for a moment, I was angry with you. Ingon siya. But with everlasting kindness, I will have mercy on you. Niya ingon niya nindot pa kay sanayan kay ingon siya, ingon sa akong saad ngadtong Noah nga dili nako palunupan tibok kalibutan ang lunop ron, patak-patak na lang. Ang lunop mga igsoon. Salamat. Naabot na tungod sa flood control. Nga gikurakot mga igsoon. No? Number 1 na gitas corruption kan mga igsoon. Pait kayo. Nanay mga tao nagsulob nag t-shirt. Unsa to? Unsa to? Ha? Ay unsa to dala siya? I am a proud Filipino, but sa to basta naa siya about sa corruption sa gobyerno, nakalimot ko gisulob sa t-shirt. Grabe mga igsoon kay ngano corrupt na kayo atong nasod na ang Ginoo dili gyud siya motugot nga dili nato mahibaw-an ba. No? Di gyud motugot ang Ginoo. Nagsige ra gyud siyang pauan para masakpan. Nga grabe di ay tunto na kitag maayo sa tong mga leaders sa nasod mga igsoon. Nya karon tanawa mukalit lang nagkahilom. No? Kaya ra yung tukon. Okay. His kindness leads to repentance. Asam na siya? Ganahan ko ning verse. Romans 2:40, verse 4. O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Ako ang akong sa English ninot kay sa second part ingon siya, not knowing that the goodness of God leads you to repentance. Igsuon mo ni akong tambag nimo. Panahon gani nga kaluy-an kas kay Ginoo, i-bless gani kas Ginoo. Pag hinulson. Usay mas spoiled man ta. Ay, pinangga ko sa Ginoo, bisag yapag ko, no? Ay, ipadalanginan ko niya. Mag-abusa rin unta. Unya, magpadayon ta sa itong kayabag. Oy, pamati pa kayo. Magpadayon ta sa itong kayabag. Sunod, duklon na kas Ginoo. Tagaan na kag problema sa Ginoo. Aron ka makahinulsol. Timanig yun no? The goodness of God leads us to repentance. Kanabang inig-i-bless na sa Ginoo, no? Ha? Sata? Kanang makakuta na ka, joke ka. Kanang makakuta na ka. Maingon ka, Lord, sorry jo kay Lord. Uy, kay, kanang may kay kanako, pasaylo ako sa mga sala. Dili kay mag-abusar noon, inig makakuta. Uy, mag-shopee ta. Joke ka. Okay. Aha. Okay, number 2, no? Our kindness to others. Nakadawat man tag kaluoy sa Ginoo, kinahanglan sad nga kamautang maluoy sa uban. Amen. Our kindness to other as a demonstration of God's love, no? Ma-demonstrate na to ang gugma sa Dios. 1 Corinthians 13 verse 4. Ang gugma mapailubon ug maluluyon, dili kini masinahon o tigpanghambog. To na. No? Love suffers long and is kind. Kung tinuod ta nga naata nakadawat ta gugma sa Ginoo, kita sad maka-express pud ta gugma og kaluoy. Unya ang result ko nun sa kananay atong pagkamaluluyon mo tangtang na sa atong
pagpasubo sa Ginoo. Masubo man ang Holy Spirit. Kanang usay mo diktar siya, uy, luoy ba kina siya tagain taw nagkwarta. Nya gahi kay ta ba, di lang ko. Oo. Nya mahibong ka ang Holy Spirit mag-grieve. Mahibong ka nga naman ko, mura mo ko lain. Nya magmahay ta, nya nilakaw naman. Oo. Di ba? Kasuway siguro taan na ba nga usaon giingnan ta sa Holy Spirit nga, uy, kay nagkwarta. Ay lang uy. Nya niglakaw na, magmahay na ta ba? Nga naman to eh. Nya wa na diha. Mo'y payati ikukod ka nang wa na diha. No? Sa dumawin nga. Kabalo na si Nicolana. Awa ati, Tita Nes. Kabalo na si Nicolana. Ay, kagool kay 18 naman. Oh, di na, joke lang. Ephesians 4:32. Sige. Pagkaluy-anay hinuon kamo ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa ug pag pinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Okay, timan verse 32, gikan ni siya sa verse 30, nangingon, ayaw pasub-a ang Espiritu Santo, kay mauni patik sa Dios, timaan nga kamo iyang luwason. Pag-abo sa 32, mao na siya pagkaluy-anay kamo. Okay. Nya na pag tender-hearted, Kuya Away. So, nya mo ni advice ni Paul ngadto sa taga-Roma. Okay, sa Romans 12 verse 10. Ay, napilit. Be kindly affectionate to one another. Sige. Paghigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo ug pagtinahuray kamo. Oh, mao gyud tanay nindot sa Christian. No? Mao gyud untay angay nato nga batunan, no? Kay mga anak man tas Ginoo. Hala, kay baw ka ang imo dayong pagkamaluluyon ebidensya di ay nitubo na ka. Asa man na siya? 2 Peter 1 verse 7. Sa pagka-Diyos nun ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal ang gugma. Okay, sa ako sa translation, lahi siya. To godliness, brotherly kindness. And to brotherly kindness, love. Oh, na kanang inigsuon kaluoy. Makita mo siya, nagpasabot na nga nitubo na ka. Okay. Sunod, Allah. Importante ni, kindness in our speech. No? Pagka maluluyon sa atong sinultihan, lingay mo tapad sa una, salbahis kay ka. Yan naman. Okay. Kindness in our speech, a very important place in kindness. No? Sa sinultihan pa lang naan, mahibaw-an na ta nga maluluyon ta. Oh, okay. Ikaduha, hala, ang atong sinultihan, maoy magpaila kung genuine ba ang atong Christianity. Okay. Unsa pa? Ay, James 3 verse 2. Kitang tanan masayop. Ang tawo nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Hala. Ang tao di kuno nga di masayop sa iyang pagpanulti, kamaong mupugong sa iyang kaugalingon. Okay. Kay ba mo nga nung duha imong dunggan? Para mami. Nya usara ang ba? Duha man ka ngabi. Baliman, murag daghan kay tagba nya murag usaray dunggan. Bali, nganong gituyos Ginoo, duha imong dunggan, usaray imong ba, kay gusto ang Dios una ka mosulti, maminaw sa ka. Kay ang tao kuno, okay, naamay mga kamatuoran, God.
Oy, pamati kayo. Ang imong dila pwede nang muhatag og kinabuhi, pwede po mo patay. No? Life and death is in the power of the tongue. Naay mga kamatuoran nga kung inigsulti nimo ang tao madasig. Napoy kamatuoran nga inigsulti nimo ang tao murag mupatay na magani mo murag mupatay or mamatay ang ilang pagtuo sa kinabuhi. Mao na siya nga importante ang atong sinultihan. Kamautang mamili. Mao bitaw na ini-counsel nako sa mga magtiayon. Kung mo confront gani ka og isyu sa imong paris, ayaw gyud nang gamiton nimong ikaw, kamo. Kay sakit man na. Kinahanglan kung magstoryata sa atong paris, o bisan dili sa atong paris, kang bisan kinsa, gamito na to ang atoa, kita, kay aron apil ka. Oo ba? Kita ba? Ana ba? Na, dili kayo masakitan, pero kanami ikaw, pointing the finger naman na. Di ba? Nanulisok naman ka. Imong gitulis, ikaw ba? Wala. Pero bingon na, kita, maapil ang nagsulti. So, dili kay sakit. No? Muabot na ganun, kamo, ay, moingon na yun na, liwat kas imong inahan. Patay kang bata ka. Mugawas ang kaliwat niya. Mubawas na sana, ay mong gisultihan. Kamo di ay. Okay, ato ni Tiwason. Okay. Number 3, the contradiction of kind and cutting words. Tanawa. Na ay mga pulong nga inigsulti dang kaluoy, naapoy mga pulong nga mutabas sa imong kasing-kasing. Okay. Asam na siya, James 3 verse 9. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isigkatawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mao ni siya mga igsoon ang lesson about the tongue. Nga usahay, gamiton na to ang atong dila pagdaig sa Dios. Ang word dili ang pasalamat kundi pagdaig. With it, we bless our God. Atong daigon ang Dios, atong Amahan sa langit. Pero usahay, ang atong dila, gamito na to pagtunglos mga tao. No? Dili, ingon si Santiago, dili unta na. Dili pwede nga ang parat ug ang tabang usaray tinubdan. No? Kung parat na lang yung ka, parat na lang yung ka. Kung tabang ka, tabang na lang yung ka. Muna mga igsoon. Okay. Narao? Ingon siya, therewith we bless God, unya, therewith we curse men. So, pagkakita sa mga Kristohanon, may kay kam dahil Ginoo, praise the Lord, kay praise the Lord. Nya, manunglo kas bang taon, pati agnawang anak nila. Noon sam na. Moingon na ba din? Noon sam na yung naong. Uy, mura maglusang na lumping na yatakas kabayo. Wala yun. Okay. Number 4, harshness of speech is so harmful to the cause of Christ. Kana kunong sakit nga sinultihan, makadaot kuno na sa mga katuyuan ni Kristo. Daghan kay ni backslide tungod kay naay mga tao pataka lag sulti. Kay bago mo mga igsoon, okay, testimony ni sa ngilngig kaayong leader sa India, si Mahatma Gandhi, igsoon. Sa dihang nangita siya paagi gyud nga ang India
matangtang sa colonization sa UK. Under sila sa Great Britain. So ang gibuhat niya, ni adto siya sa Amerika, ni eskwela siya sa Harvard, aron makatunan niya ang law, aron duna siya ikasagang, kay gusto siya nga ma-independent ang nasod sa India. Ug tungod sa iyang kanang frustration, tungod sa iyang depression nga luoy kayo ang mga Indian sa iyang nasod, nakanahuna siya nga musuod siya simbahan. Dili lang ako i-mention ang denomination. Pagsuod niya sa simbahan igsuon, didto pagay siya sa pultahan, giingnan siya sa usher. Nganong ni amang kadinhi, didto unta ka sa inyong simbahan. Kay ba kag ngano? Kay ba man ka mga Indian, tag-as kayog sinina, puti, nya napay insumada sa Di ba mga ilang attire, naa sila'y murag, kuhan man na sila, honor man na sa ilang, murag, sana, basta murag insumada. Ha? Ilang culture. Giingnan man siya sa usher. Nganong ni amang kadinhi, dito unta kas inyo. Sa dihang si Mahatma Gandhi na elected nga presidente sa ilang nasod sa India. Sa iyang unang speech, ningon siya, dugay na unta kung nahimong sumusunod ni Kristo. I could have been a long time a follower of Jesus Christ. But because of the Christians, I turn away. Tiyan mo na. Wa siya na Christian, kaya nga naman, napandol mo siya sa asir. Siya dugay na unta kung sumusunod ni Kristo, unsaon man ang mga Christian. Imagina ha? Imagina, usa ka dako kay nasod. Uy, 1 billion sana sila. 1 billion plus po na ilang population. Usa unta ka nasod, mahimong Kristohanon, kundi pa tungod sa usalang kaaser nga nagpatakag yaw-yaw. Munang pilia ang imong sinultihan. Huna-hunaa ba usahay kay ang usahay ang Ginoo mo hatag mo nimong ideya unsa nang tawhana, pero di nagpasabot nga imo dahing isulti. Oh. Naay mga word ihatag ang Ginoo nga wa ka kasabot ningon dahing Holy Spirit for your eyes only. Nasulti naman dayon. Muna sa igsoon, kabantay ka, na mga sitwasyon na anak. Bisan nasa, na kay masugatan tao. Moingon dahil muna-una ba nga, lain na siya batasan ng tawhana. Di ba mo na? Or naan ni siya kuan ba, anak? Nga, imong isulti din niya. Imo din siya kung di, mapandol, instead mo hilom nang ka, ay kasabot na ka, ato na lang ni, o kung baga, may ingon niya, ay, kanang, murag, nag-ingom ang doktor nga pa yun na ni. Joke na. Muna, importante mga igsoon, ang atong kanang sakit sinultihan, makakuan yun na sa tao. Okay, ha? Letter A, harsh words that cannot be recalled. Hala, na ay mga sakit nga mga pulong nga di naman nato mabakwi. Mabaw na lang tayo, pasaylo ako, wa man ko nagunahon nato. Okay naman tugod, murag kumitsar pa tong ako. Kaya di naman nato mabakwi. Saan ni mo na, nasakitan naman ang tao. No? Sunod. Agoy, kanang mga sakit nga mga pulong
nga nakasamad sa mga tao nga atong gigugma. Kay nagtuta nga kung ato siyang sultihan, utan siya, nayabag hinugsamot. Hello, now igsoon. Kay ang yawa, mo sumok, may magkay na mo hungong, sige, badlunga kayo mag-anad. Pagsulti ni mo, pag-ingon mo, tapulan kay kay, wag ka mangitag trabaho, pangitag kong trabaho ko. Mawa na, nisamot na hinong tapol. Nisamot og tapol. Nga naman, nasakitan man sa way ni mo pag-unsa ni mo pagsulti. Ayuhag pili ang imong sinultihan. Ikatulo, words that divide churches. Muna na yung mga faction. Ha? Dito lagi ka. Gawanta lang ni mo, pero sa una-una mo, bantay lang yung ka. Way sukod sa baos. Ikaupat. Awan na ay okay. Ang ikalima di ay mo na siya, kind words come from the Holy Spirit. Timanin niya siya. Okay. Words of comfort. No? Atong huna-hunaon kun king atong pagsulti ba kanang makapahupay ba. Kibaw ka? Nganong si Job, mga igsoon, nakiglalis siyang tulo kahigala? Kay